Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Ako ni magkuhag tubig to. Oh, totoo. Totoo naman ang Reyna. Nakahain ang itoy. Ha? Ngita mo ganun lula. Gusto lang ko mahibaw kay nag-uol ko nga kalit lang nawa ang Reyna sa akong gitaguan niya. Ay kabala ka na sa Reyna lola. Kay gitaguan siya sa dakong sawa. O siya? Sawa? Diyan nasab ang sawa? Ula, siya ang mitago sa Reyna. Diin man natago yung Reyna? Nakita ka ng dakong lungag. Ma? Sa ilaw man na may hawanan nga murag kwarto. Nadia ang sawa ug ang Reyna. Oh. Anday! Aray, agay. Anday! Unsa ka lola? Ano ngita mo ganun yan doy? Kuan, pari si Andoy kay agay, aray. Pari siya kay doon ako'y tambal nga tuan niya. Agay. Oo, lola. Noy, Noy! Noy! Ato, asla! Padali na ba? Napadal ang tubig dire, agay. Oo, lola. Noy, Noy! Agay! Ang ginagana, Noy, be! Noy! Hala, no. Hala, may mo manday kong mag-artista. Wa makabantay ang akong apo. Wa dyan ko sakit sa akong tiyan. Pasiyan, naada sa ilaman ng lungag ang Reyna, ha? Ug ang sawa sa nga miluwas niya na diya. Pero, tasagod. Tasa, isip. Husto ka ning akong gibuhat. Ay! Cho! Ayaw pakita nila! Labi na ni Kay! Cho! Oh, maldito sa ning uwaka ay nagsige man ni ugbanta sa among mga lihok ni Anday. Aray! Agay! Ikay, pambatay na gitingali akong lula. Ayaw pagsulti, anak to. Nyoy, Andoy, nangitas lula ni mo. Patuon ka. Unsa? Ay, ganong nangita mo siya nako. Patuwa lang, Noy. Naunsa man ka. Nangita siya ni mo. Kay tuna tingin na tuyo ni mo. May panugon tingali si lula ni mo. Oh, good. Happy ta ni mainit ang tubig to. Maayo gani kay kamausab day kang mabalaka sa imong lola to. Oo, mabala kagi ko kay ako man gadugo. Pero, Unsa man to? sukad ba? Karon pa man nasakiti og tiyan akong lula? Ha? Onya? Dali di ka magpasalamat sa Ginoo. Nga wa gid na masakit-sakit ang imong lola. Oh, naibong lang ko. Nalagog kay buong diha. Sige na. Ato na ning dadon dito niyang ininit nga tubig. Pangita ko kasudlan inibi. Ganun lang bagulo. Sige. Pero hugasi una nagmaayo ha sa tubig sa uwan. Diri! Agay! Ay, lulaigi. Agay! Ay, ganong gipanihin mo ko ni mo, ha? Aray! Oh. Agay! So, lakaw. Pagitag paagi nga, makabalikan nila ang Rosa. So, diri siya, nga nasa ilaw sa lungag, ang Reyna, gida sa sawa. Asa lungag? Kadagulungag sa bato nga bongbong. Ay, dili lang ta mamalik dito, eh. Mas kulbaan magkukon tuwa ta dool sa Reyna. Dili ta makaikya sa Reyna, oy. Kasi ang awar ako ng uwak sa sanga sa kahoy. Nagsigigtan na to. Reporter ba yan na siya sa Reyna? Oh, tuod, no? Sige na, ako na'y bala nga mangita o bagi nga makainom sila sa tutuog ni kay ni ining pangpakatong nga lana. Sige na, lakaw na. Wala. Agay! Wala. Aray, Andoy, pagkuha na ditong sagbot nga ikatambal sa kuntiyan, be, agay.
Aray ko. Aha. La, niya ang ininit na tubig ko. Nakaw na, Andoy. Pangalap na dito sagbot. Nga kung giingon ni mo, ug dadaon niya diri nako, ha? Sige. Sige. Ato na ko. Okay. Tulang ininit to la. Im na dayon. Im na dito. Ano? Ano? Surilo la. Imo gituluan og unsang tanuma ang makayo si mutihan sinoy Andoy lola? Oo. Agay to. La, Aray to. asa mo tos tatay Andoy? Nagdali man nagitog lakaw. Gipapangita siya ni lola og sagbot nga kay para sa tiyan. Mao ba? La, kumusta naman imong pamati is lawas? Agay. Aray ko. Aray sakit ni kay nga kung tiyan ni kay. Ay, agay. Sige la. Inom mo na aning ininit nga tubig o. Sige to. Ikay painom na ko to. Im na dito lola, im na dito. Init ba ya? Inahinayon jud na. Sige. Anong din mo ka gusto nga tabangan ni kay lola, ha? Madlok ang may kapan niya? Oo! Mahadlok yan! Madlok ka ni kay? Oo! Mahadlok kung may kapan niya. Kadili ko gusto makakita sa akong kanang makasakit sa umaabot. La, ayaw kahadlok. Dili ko mahikap O nimo. kana gyud. Ano madlok mo kasi umabot lola, ha? May noon na ron, pangandama na to. Mahadlok lagi ka! Oo. Ayaw pagbaat! No? Unsa man ka? Magsupak-supak man sa kana kung apuhan man ko nima? Ako'y nahibaw sa kung gusto. O dili ikaw. Kung moingon gani ko nga dili ko gusto makakita sa umaabot, dili yung ko gusto. Kasabot! Busa, ayaw ko paykapan ni Nikay. Bisan sa tumoy na lang siyang buhok. Ha? Taasa ko ni Muglitan niya, lola. Oh, di makakasabot god. Unsa man, papuno pa ka. Nung kasabot ka. Di na, lola. Eh, alinis sige kag tingog. Hilan ba ay? Uyog panaway. Kasi bata pa baya ka? Dili ka matukon, dili ka nako kantahan. Oo, matuog na tingali kog pugos lola. Aron din na ka musaba. Oh, La, okay na ka? aray, nisamot kasakit akong tiyan niya mo kung gipangutan na. Musamot ni kasakit, basta lalisong ko ini akong apo nga mahinungdan. Wa ko hinungdan lola. Anong niyan pa man ka kung wa ko hinungdan mo? Aray! Agay, wa na. Ayaw na lang lagi yung kog lalisa kay sakit na ayaw ko tiyan na kayo. Naubos na ko ni mo lola. No, wakay angay nga mahubot, wakay angay. Naubos na ko ni mo. Asa ka ay, balik na na! Mag-inom ta! Lola? Sakto pa kasi pag-unahon na ni mo? Magiginom na inuhon ka na ako? Aw, ha? Unsa may gusto nimong imnon la? Kuan? Kanang sabaw sa kamunggay nga dukdukon ba? Mo na ang gusto na kong imno na tong tanan. Lakaw to. Pangitag ka mong gay dito sa gawas. Atong sundon ang gusto ni Lola. Ha? Pero, naubos ko na niya. Di unahan nga mulakaw kay, naubos ko na niya. Kung gingin lang pag-igunyag, way hinungdan. Uy, angay. Sigang may bitawa. Naana sa mong duha ha. Ano dili magid mo magkauyon. Apuhan og apo man unta mo. Siya man! Kikimda panulti. Ikaw man sad, liding man nga way buot og sinortihan. Kaya may di masuko, anak. Ikay ko ang sagbot ito eh! May pamukha ang kasagbot! Nagsuko na ginutang ko, ay. Sige. Paglalis lang una mo diha. Kaya ako na rin magkuhag kamunggay nga sa bawon. Kanang sagbot ni kay! Natanawa to. To! Ikaw dito, tanawa. Butan pa ba ka, anak? Sinikay na noon ang mituman sa akong gisugo ni Mao. Ikaw ba'y may ubos ha? Makatarong ba kay istorya? Yan! Agay. No, dyan na. Okay. Tono! Oh. Sakit kaya? Nga, o man, may ubos ka pa na ka? Suga ni mo eh! Mura magagawa sakit si mo tiyan mandag panungkol! Agay! Alay! Ba't sinanda kita kita kuntiyan? Magsukol-sukol man ka na ko, tunga kita kitang kuntiyan. Patsunod ko na mong apuha ka! Alay! Apuan na lang sa kalula! Yan ka? Oh, tubig. Iray, naunsa ba ka? Tubig. Ha? Uhagay ko. Tubig. Ganit. Magkuha ko.
imong lakaw ato. Madam, mahal nga Reyna Rosa. May sulti ko nimo, pero Dali ang tubig! Ang anong mo naman og gigulbaan ko nga nagtanaw ni Lola. Looy siya pero murag oh. Nari kamunggay. Kakuyaw sa diin nilang kamunggay din uy. Lagpad makigdahon. Kanahan na magdali ko pagkuha. Unsa man naas ibabaw sa kahoy? Uwak ka na. May uwak. Ining dapita. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!